Usa ka balay sa Cagayan de Oro City ang ikaduha matud pa nasunog karong adlaw. Samtang usa ka 5 anyos nga batang babae ang patay dihang nasunog ang ilang balay sa Buena Vista, Agusan del Norte. Kini uban pa pinaagi ni ining report. Ug daw sa sunog ang usa ka panimalay sa Eagle Street sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City, alas 6 Martes sa buntag. Apan nahimo kining kontrobersyal kay ikaduha matud pa kini nasunog niadtong adlaw. Pagpasabot sa kabumberohan, milakaw na ang mirespondeng mga bumbero human kini mo under control. Apan mibalik og sila abang kalayo, busa girespondihan na sab kini. Pag-declare na to fire out 721 ang atong operasyon nato continue ta natay overhauling. So ang pikas nga portion din ni kasi sa gunting raman to dito sa taas nga portion niya napamanay na mislok din ni dapit sa budiga kay masudlan mo tong girikindol. Wala na miatubang sa kamera ang nanag-iya sa mong balay nga mao ang pamilyang Legaspi. Hinoon ilang gibutyag nga kalit mi sila abang kalayo dapit sa ilang bodega. Ato sa sunog, nakaangkon og paso ang amahan, kinsa giliyong gidala sa ospital ug anaa na sa maayong kahimtang. Ginalantaw sa BFP nga hinungdan sa sunog mao ang posibleng faulty electrical wiring. Kakandak pa mi karog investigation sa sulod kay among gipantanaw nga atong unsa atong makita sa pattern of fire sa gyud nagsugod. May kabat sa kapin 600,000 pesos ang danyo sa sunog. Sa Buena Vista, Agusan del Norte, usa ka 5 anyos na batang babae nga usa ka person with disability ang namatay human nasunog ang ilang balay sa Barangay Abilan pasado alas 5 sa hapon niadtong August 6. Gani naglisod sa pagdawat ang amahan ni ini, kinsa migawas lang matud pa aron pangitaon ang laing anak nga nagdula sa silingan. Anaa sa trabahoan ng inahan, hinungdan nga ang amahan ra ang nagbantay sa bata. Sumala pa, nabilin sa duyan ang bata diyang nasunog ang balay. Wala na kini makagawas pa. Sa akong nakuanan nga nidagan ko dito mga 5:30 sa hapon. Ni kuan ako ba kay pag abot ako dito ning singgit ko sa tagya nga poy ang bata poy na lisod na siya pero ning gawas siya balik gumikan kay ang kalayo ni sugat naman sa iyang naong ang kalayo nga dako kay gikan sa ubos padung babaw pero kakita gyud ko nga ang PC bitaw na bundak na ang PC sa bata habol kay gisod man tong bata kay kuan man tong bata na may diferensya di kalakaw. Gisulayan sa mga silingan og kabumberohan nga pakgangon ang kalayo apan paspas di ini gilamoy ang balay nga gama sa light materials. Sumala sa mga silingan, posibleng dunay nahulog nga nagbaga nga kahoy panghaling nga hinungdan sa sunog apan ginasuta pa kini sa kabumberohan. Bagang itom nga aso ang halos milokop sa kabalayan sa Barangay Kalanganan, Cotabato City pasado alas 11 Lunes sa buntag. Hinoon, paspas nga nakarespondi ang kabumberohan og napakgang ang sunog banda alas 12 sa udto. Miabot sa napulo ka balay ang nasunog. Anaa sa 150,000 pesos ang kantidad sa nadanyos. Padayon ang investigasyon sa tinubdan sa sunog. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.